Hindi tabi ko buhok. Kati ba? Sige pa magwapa. Gwapa na dyan ka, oy. Kasi pag-iman ka. Ang sa naman ka. Ingani man eh, kidata may ikaw. Di ka pwede kay bata pa ka. Wala, pwede mo sa ko. Good na nagalay ko. Hindi pa pwede. Lipstick man ka. Ang mo ka. Sus ba? Saan na kita mo lipstick? Hindi mag-lipstick. Di na pwede ni mo kay bata pa ka. Oh my God. Pwede, kahit yung pitigin ng gamaya. Nalaway ko na. Di lagi ka pwede mag-lipstick. Pwede lagi. Oh Di my sa may God. lipstick ninyo. Siya dahil na bata pa ng lipstick. Na simod? Ang pwede, oy! Ng lipstick. Na lipstick pa mo. Nate, karo alawat eh. Malo ka, te. Muabot. Iyan ang bisita natin mo. Ligo. Tadi mamisita ni mo dahil. Oh my God. Nangupiyar ako. Gika ko na lapapitin. Di ka puyar. Mga ikad ko. Dries, hindi ka lapot eh. Wow, Dries. Guwapo ka. Dries eh. Diba, magtamat na ka. Wala dyan na. Masungagaga. Magkato tabi. Wala, wala tayo ilis. Kapuyaw po ninyo. Tayo na yung mapot diri ha. Mapot diri. Lugito ko kuhan. Lugito ko na inyong mga uyab ha. Oh my God. Mga trabaho. Hindi ka po ko na lang. Kapag ko na limpyo, te. Kanang may trabaho. Nalimpyo ko sa bintana ikaw. Bantay ko ha. Ikaw kayo may trabaho. Magkwarto. Oh. Kanina dito. Hinagay mo na. Ulo ka dito. Ulo ka. Pwede mo na. Lapa ako na ko na. Ay, lungan ko. At pulahin mo. Ikaw dito palungan. Ikaw. Si pagwapa niya. Ano ko na? A few moments later. Ikaw na siguro na. Mudawat na siguro to kung uyab kay at least ako gitagaan siya regalo. Bahala kay kanang kuan lang ultimo lang nga regalo nga buwag ba. Basta kinasing-kasing nga with feelings magikan sa kinabuhi gud ba. Malipay na gito kay may nagwa ron iyang ate katong maldita kayo ba. Di ko katarong istorya ato kisang grabe isuga. Manguspos para ba og di ka uyon. Kani gigada ko buwag ba simpan dig makauyon to na. Kuan ko kwarta dari na may katong daga ko sa chocolate lang kay malipay tong iyang ate nga maldita. Kaya siguro ni buwag. Sunod na balik na ko ako lang itong tagaan kung uguan ba para dili na itong suko. Bukana siguro ka paabot na rin kung uyab eh. Presko na siguro, naligo na. Taas-taas na biyang adlaw. Magdali ako bi. Ako si palay. Ayo! May tao abli. Si Toyo! Uy! Day! Nasi imo ate si Nibirmay. Si Nibirmay? Ay, Nibirmay ka! Ate mo ba na si Nibirmay? Ako uyab ni. Uyab ko niya uyab. Nangita nyo ni mo ni Birmay. Oh, mo yan. Wanta. Oh my God. Natagaukan magka. Birmay, naos kong taklop sa kaldero. Ay, nawal yun alam. Di mo kong gagawin ako. Ay, lutas. Di kinit na. Sugay mo mangun. Nakuluto nito. Sigsapa. Ay, mo si Hilong. Si sigsapa, si Hilong. Eh, kasapon ba? Hindi. Isakya ka na ba? Kinapon mo ba? Nayapan na ka. Kwarta. Saan mo mga usik pangayon? Oh my God. Paglungag dito ko na. Ate! Awate! Na, bisita ni! Ate ka, kahit tayo sinibibay! Ano? Ikaw yung sinibibay! Na! Pwede ko, ate! Ate, kwarta! Baka nyo niya! Wabar mo mga kaninin pamilya! Pero pang naong yung gano'n niya! Sabi! Niya, gabasa! Pagyon! Sige, basa! Piste na! Naya ko niya, bay! Ali, ko dirite! O, ate, ka na rin! Tapay ko maman! Istorbo mo na yung manghul. Na, gabos niya ng taa! Ate, kita mo ko eh. Para imo din na. Ay, salamat! Ako na bungi palpas ko mamod, basi nga bali lang Balik ito. to rin siya. Ate, matay ng buwan. Ano may ginaway mo? Bali, pagkaon ko rin mo! Eh! Pinaligo yung uyong! Wala ko ligo-ligo ba ko? Oh my God. Ligo, adi na kung gana ko kay sa'yo mo ligo alas 5. Ah, huwag kayo ligo. Wala pa dyan pa humot. Wala ko sa humot-humot. Tawag nga Ay, nagahumot mo. Ang kabaw di ay. away kabaw ay. No, santo ay ilan. Kuan na ni mo manghul. Ang kabaw ay nagadi ka duwa. Ay, salamat. Abog, tanawa na kayo ng abog. Wala ba? Ay, ko labi. Di na ba ay? Panit kinanakuha mo divisoria. Naglako mo lagi ni. Na, tag-piso. Ang galing na yan. Divisoria. Man mo nang gumalinaway man eh. Ikaw ba, sisama? Di lang tura paminaw kay patay kay mong ate ron yung syukur ba to isyo kay. Ay, isugi to ganina. Kasabaan ko. Kaning basiguan hito ron. Tas kon pang oras ba? Ang bitaw. Ay, sos! Walay date! Sumbong to mo ni ate ha? Ano mo mango eh? Sumbongin ako ni mo! Dawat eh! Mag-date! Ay, mo ko ang pati isuga. Ano mo ate? Kasi!
Oh my god. Kanang. Uy, na! Ila-ila ta na. Sorry ko! Nang! Di ko na! Di ko na! Iyabing ko ka. Si Mongwang ko. Iyag mo! Nag-ingon mo ka tawin ko! Oh! Uy! Pagkikwarta na! Bante! Buwakte! Awate! Mga abog! Why natin buwan? Sama ni mo. So, gabog ba na ako nagapit lang? Hindi mo ko labing ko. Ano? Mo, nilisig pa ba? Mo, nilisig pa ba? Ganina. Oo, ano?